Mayong adlaw, gikalipay sa Mindanao Development Authority kon Minda ang padayon nga suporta ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. alang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kun BARM. Kini human nahisgutan sa Pangulo ang suporta niini sa pagpahigayon sa kinaunahan nga parliamentary elections sa BARM ato sa iyang ikalimang State of the Nation Address kon SONA adlaw Lunes, Hulyo 27 ning tuiga. Sumala sa Pangulo, magsilbing historic milestone ang mahitabong eleksyon sa BARM sa Setyembre ning tuiga alang sa pagkabot sa malungtarong kalinaw. Dili lang sa Bangsamoro Region apan hasta na sa tibok nasud. Gikonsidera ang pagpahigayon sa first regular parliamentary elections sa BARM isip importanteng katumanan sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro ug sa usa ka lig-on nga lakang alang sa self-governance sa maong rehiyon. Gibutyag sab sa Minda nga ang kalampusan sa BARM elections dakong tabang aron nga mapaspasan ang paglambo sa mga lugar nga sakop sa BARM. Voluntaryong ni surrender sa gobyerno ang usa ka aktibong miyembro sa New People's Army kun NPA kinsa formal sab nga gipresenta sa lokal nga kagamhanan sa Kiamba, Sarangani. Sumala sa surrendery dakong hinungdan sa iyang pagbiya sa rebelding grupo mo ang wala natuman nga mga saad nga tabang sa iyang pamilya. Ilabi na sa isyu sa yuta nga ilang giugmad. Nitabang ang mga sakop sa 603rd Infantry Brigade ug 105th Infantry Battalion sa pagsurrender sa mga kanhi NPA member nga nahitabo tungod sa padayong intelligence operations ug sa pagpatuman sa Mobile Community Support Sustainment Program sa mga hilit nga lugar. Giturn over sab niini ang usa ka M4 type carbine nga gingong gigamit niini sa daotang binuhatan. Gikumpirma sab sa kasundaluhan nga makabenepisyo ang surrendery sa mga tabang pinansyal, serbisyong medikal ug mga programa sa panginabuhian ilahom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Huwag mo kato ang mga nagunang balita din sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Bayan.